Nakatilaw na ba mong sama ini? Kung wala pa, pagpalit mo, barato ra. Sa Portugis video mga goy, atong ubanan ng atong gamay nga bugoy nga magpili kuno siya og kamuti. Kay maurag ni ang gusto nga ipamahaw mga katsinilas no. Og dili gid niya ni ibaylo sa bisag unsa nga pagkaon. Kay para sa iya, kining kamuti mao ni ang iyang kalipay. Nabinlan gid ni si Lucas sa anting-anting sa tatay. Ang iyang pamahawon dili gid tumukaon og kanon, kung dili kamuti ug uban pa nga mga lugutmon. Kay mausad kuno ni ang gibilin sa iyang lolo kaniadto. Dapat gyud mo kaunta og mga lagutmon kay gawas nga makaayos sa atong lawas ang atoang bulsa pod dili ra kayo matastas. Og diring dapitas sugdan ta ng urimos. Wow! Luto agad. Ingana kapaspas ang among pagluto sa kamuti. Og nagdepende ra gyud na sa atong diskarte maong abante.